among estudyante sa una, guys. Ang nguhit may kamo kaunon. Bisin kuhit goes to. Hi, good morning, mabuhay. So this morning, since sa iyo pa magkaayo, wala pa ni silang ang init. So, manilhigtas atong tugkaran. War in Sagbot. War in our garden. So, this is akong, muna ako ang siligunon. Okay, since wala kay adlaw, magsugod na tas ato ang siligunon. Sinabi na ako siligunon, guys, na panggol. Dong ko ni Ma'am Chi kay akong tan-awon unsa siya kalimpyo manilhig. Bitaw. Ano man niligaw, Ma'am Che? Samot ko sa kung pananaw. Iya. Laday, sagot kay ng drum, day. Kugihan kay akong istrang kuy tapad ari o. Maugid day. Wala pang budget pa yung tulog day. Ani PBB day. Apit na day. Si Saro. Ana si Saro day. Apit na day. Magkapaguna na taanin day sa tong tubangan. Tapos atong ibanan og 150. 50. Out 300 di ay. 150 raman o half day raman day. Day, half day day. Baka nasa di mo malipit. Nasa di mong garden. Kay bayad na tos utang ang uban day. So nan lang nakakita ng utang. Koon ta ni day kay mugo kay ignaong day. Day, dengan ko sambot dari day, sampo ni mga nangita day. Oy. Labog ata gud ani dam. Ani tubig? Una pa ka day, pasunod pa ka day. Na nahimo ng jungle amo ang Coandre Garden pero nindot kay ni siyang tanom. Mahalon. Okay, man ako diri nga part. Ako aday apila day daghan pa ako aday. Shela day, daghan kayo to. Kuan day. Daghan kayong mga May raman ni sagbot ako dagang tunon day. Sumani si Ma'am Shawad day. Hello, may higmig sa yung buntag kay Landong o kay adlaw. Madaot ang beauty. Sa boy beauty. So man uy wala man isagbot ako pa may mas daghan. Makay nangka diya day. Langga man mo nang nangka. Itong kabunuh magsagbot. Ano naman ang wani oh. Pinag-iwanan na ng panahon. Mga estudyante day nga kusog ay manilhig day. Ipunta na diri apila ko aha. Wala. Wa magmudul day. Attendance man dito. Multitasking day.
Magpag-module, guys. Wait, saday ha. Tapos pa sinadala, oy, ganapay magpag-module. Ako lay daspan. Puto na sila, guys. Ay, nako. Ano pinagpag-module? Haway sako. Yeah. Kung maisang kugihan kaayo, yang Ang garden, guys. Dagang kang tanong, pero naman kang good na, guys. naghana gud nimong herbal diri day. Ano, baby? Anhi mo diri guys, so wala gyud yung mga hubag-hubag kay dagang mayana. Hubag-hubag ra day mga pamaol day. Mga pamaol alipungos. Ako gipanandungan ako mga aguhan ni Madjay kay Nindot kayo siya aglaw ni Mao. Lele. Naghanag tanom niya guys. Tapok lang nato na Madjay ha. Sagot Jay. Lapan siya ka pa siya paggunaan ni Jay. Kabala ka day, apit na day. Aglay ka Jay. May ka si Saro. Oy, natulog na. Nana si Saro. Sa tulog na sa bulsa. Si Saro. Next week day. Download na to. Adung sa bulsa. Pinahurot na akong tubig. Sabi tayo dagang tubig dahil. Hindi siya akong tanong. Ano ba nang batay? Okay. Tanawa oh. Ano nangyari? Kasi di lang pa magtag-iya. Wala siya si Mochi. Ano siya bagong tubo ay natanong? Tawa-tawa. Kasi nga nani? Tawa-tawa. Tawa-tawa. Ano ba? Ulim, pinakain garden ng Cheche. Ba, alas 6 pa siya diri ng guna na. Lesay sa kadlaw diri dai. Upa ni hayag ang adlaw. Ano siya mga binuhi dai tanawa siya. Okay. Ato na punta sa usa. To ng guna. At nasanta siya. Muna siya. Yang garden. 15 yung tuwad-tuwad sa iyang guna ko. Tama! Oh? Sana all naka-gloves. Hi! Tawangi ko si... Manglimpyo mi guys kay. Dagko na kayang tanong liwat gids tag-iya. Adami ko ano bisita. Ang talong ni Mami Elsa. Ang talong ni Mami Elsa tanawa mo pinanalanginan gid maayo. Manglimpyo mi kay naigaghang bisita daw. Ay, kadat. Pero sa niya ko ni ilang nanglimpyo man siya. Dili kita please Mami Elsa din nanglimpyo. Okay, arita sa talungan ni Ma'am Elsa. Tudag ko kaayo og bunga. Ang tagiya sa bunga kay. Ang tagiya sa bunga kay si Ma'am Elsa. Kinabutan man na siya, manghatag man na siya. Uy, daghan kaayo og talong. Napadjik kangkong. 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 Talong. Talong. Mani ang katalungan ni Mama Elsa. Talungan. Okay, mana siya ang ampalaya. Unya sa ibabaw o duha ka punuan. Unya ang sikwa nasa ibabaw level 2. Okay. So, money ang area ni Ma'am Alma. Good.
kay wala kayo daghang nangatagak ng mga sagbot sa mangga. Okay, mao pa ni pud ang guntingono ni Ma'am Aima. Alma, fresh kayong buntag. Kumusta tong buntag, Jai? Sila kita naabot, Jai. Day lutuan ko day kanang ko anday manok. Wow. Kaya day adobo man. So, mo ni among manual nga bis, guys. Mo ni iyahang Mga kuan mo ning ako ang farm diri. iyahang farm. No? Mo na siya gitawag og lemongrass farm. Tulo ka punuan day. Ni magbalik-balik na siya sa iyang baril, Jai. Ug na ko day. Or pa dito ka? Muna yung buhat kada buntag. Mo na ang akong mga palmeras plantation. Gino ko. Yes, man. I wanna let you tour in my. Okay, dara iyang garden. Hapit na ni siya mamunga. Hapit na munga. Hapit na siya. Namuwak ng ihang ampalaya. Di ka namuwak, namunga na. Namunga na di ay sorry, di ka klaro. Di ba, klaro? Ganahan ka maghubo siyang usa. Dara, Look. naghubo siya, Ring ano na siya katas adiha kutob, Ladako na. Okay, recycle na mo ang module nga wa na nasayop og print o niya. Giputo sa ampalaya. So, mangguna siya. Kay dagang kay sagbot ang iyahang garden. Takmo-takmo rin siya kahit kaayo. Doon na kayo akong rose. Baka kayo siya itong sigituan. Nihit manggutubig diris mo guys. Ang dapit sa equator guys. Mga tanong. Kapag ganito. Kapag delegation siya. Okay, napaday bisyo pa din ang usa diri namutol sa ihang vines. Ang pangalan ninyo Ma'am George, Unsan sa? Samson. Si Samson's hair. Hello, Samson's hair. Namutol ni Samson. Namutol ni Samson, dili vines. Sorry. A few moments later. Kamong estudyante sa una guys. Ang nguhit ni kamo kaunon. Bisin ko hit goes to. Okay, good job. Yay! Napana pa yun sa. Pinaka-cute ni siya guys. Sayang man kaayo, mahinog kaunon ra sa langgam. Kaunon. Yehey! Sulbad na ang among snack. Luis, may istra na munit na lang tog kapayas. Para na iti mo. Wala na ibatin mo. Ano ang kahintang sa mukid ay? Lasgun na. Among ihiwa dire bitaw joke. Nami kutsilyo. Nami asti, nami suka. Okay, let's go. A few moments later. So, nakuha na namo. Amo nang gihugasan. Okay, amo na sang panitan. Masa na ito? Ten, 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 ten. Ikaw ka na, Jai. Kami guys, kaan guys. Yun. Mag-utan na lang kahata, Jai. Murag para utan man na. Jai, dili pa man na para kaon. Kaon naman ito. Paan mo? Wala ka na istagaw sa puso. Mga ani naman ito. Kana, di ay.
Kana dito. Ma'am Alma, okay naman ni bisag di pa siya yellow no? You can still eat this one. Ang kung ibaw ay kanang hino. Mo ba? Nakay mangga? Ang lamig kini pa rin sa mangga. Magsambog sa tulian. Kanina pong usa guys, man na siya panit sa usa. Di siya kumuha uyan o ka lang. May iwa ka mo panit, Jai. Yes, Day. Nagkinis among bukid, Zay. Sige tang panit, anit, Zay. Okay. Sige tang gautag kalbasa sa yuti, uban pa. Ito na nila gid ang utan mo sila ay sila din prefer gid ang utan. Hindi ko magmahay sa utan sa akong mga anak. Oh, God. Sila din mo prefer gid siya utan kaysa magsika. Kaya na siya isda. Isa na ako ito si katulog guys. Ang matik-matik aman siya panit. Uy. Nakita ko itong yellow guys, pero pa siya ni yellow. Excited na din may nanguhag sa'yo. Baka paabot mo yun. Garnati na sila itong kuha ko. Ha? Garnati. Sa garnati. Lugbati. Maglayo na magpanagpag, Zay. Sabi kong mata rin kung di pa rin mo, ha? Garnati daw. O, bati. Garnati, gaman. Kanang tampi sila nga balingbi mo na. Magdala ka. Nakalis na yun. Kuha na ba? Tambulak na ba? Kaya mga bata, kung gusto kayo magsika, malit ang halibay, mag-inay, vitamins. Ayaw mo ba? Ayaw ka, Iday. Okay, salamat sa sponsor. Sponsor na is Ma'am Alma. Sar Potion. Og Bangkok Sweet Tamarind. Joke. Asin bitaw na, Jay. Ikan sa Thailand, Bangkok. Jay, pila na kakaon ng lisod, Jay. Lagay yung sinula mo, turok siyan. We're almost done. Nanay suka, nanay asin, gibutangan na namo. Puna na to gamay. Upan naman siya panit. Ako mukhaon na. Lah, o pabakoy. Oh my God. Ay, pamahaw? Pwede ra? Okay ra. Buwang siya asin. Ito na lang yung hukbon, oy. Dito ni madao. A few moments later. Okay, mga unsa taog kapayas nga naisuka nga gikan sa garden. Dito sa among room. Ma'am Shala. Ay, madam. Si Ma'am Alma. Hain. Pagkaro mo? Ano na diyan? Dara. Paano kumain na ng kapayas nga hilaw? Nagikan sa mo garden. With sili na siya. With sour potion. Sour pa good. Nabod akong ulo ng sila. Sige lang kung tulog. A few moments later. Nang harvest og talong dili ilahang tinanom. La sa iyo ang harvest nang wala pa taga diguna. So nadakuan na pod Ma'am Elsa. Ako na sa ara ng usa ka punuan. Okay, tala siya na bit-bit dai sa iyo pa kayo. May nataga kang sudlay. Okay, ito na to is among garden. Ang garden ni Ma'am Elsa. Gihuho na po ni Ma'am Shella. Talong baby. Huy, nanguha lagi ka. Aw. Kada sis yuta. Taas na kais siya. Natabi sa yuta. Sayang kaunang sa amiga. Dito. Ano ba ko kitag tao nga nailiki?
First time tao nga anay lip. Liki-liki. Ito siya. Bumutong-saon ko niya ako ng tortahon. Tagay ko ha. Sure. Dagan di ka nila inhibahin. Nanalinsing pud ang amuang giharvestan nga kangkong. Namulak na sad ang amuang okra. Ta. Muha na po kag nangka. Oo. Pinalampusto na ang nangka. Pero isa di maputos. Sabi po man siya. Manang gidulit ni mo dry. Ina ka itong lisngag.